Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Dinhi sa akong bagong Pinoyanan sa Radio Veritas Asia sa Fairview, Quezon City, layo kayo ni sa highway. Gani kung mugawas ka, padung sa highway, mubayad pa kag 35 pesos tricycle gikan sa Radio Veritas Asia compound pagawas. Mao nga mingaw ning lugara namo inig kagabi kay gawas nga compound, wala say mga kalingawan sa among kasilinganan, walay mga bidyokihan, walay mga dagko nga mga malls, walay mga nightlife, mao nga mingaw, mao nga inighuman sa trabaho o naa ko sulod sa ako ang balay, walay laing mahimo kundili magyampungad sa TV. Kay wala sad koy Netflix, mao nga ang local channels ang ako ang consumption. Akong nabantayan nga human sa mga local news, ang mga telenovelas nato karon o mga teleseryes, hastang grabihan na gayud ang kabayolente. Kabantay na mo o mas naanad na lang yun mo. Sigun pa sa usa ka research nga gihimo sa Philippine Children's Television Foundation, katunga sa mga TV programs sa Pilipinas, adunay violence. O sa ilang obserbasyon kaniadto, naay usa ka violent incident kada 10 minutos o 6.2 ka incidents per hour. Timan kini nga study gihimo niadtong 2001 unsa nakha karon. Ang 2023 report sa Common Sense Media, isa ka US-based study, nitumbok nga ang mga kids karon mas exposed sa violence tungod sa streaming platforms nga walay klarong content filters. Diya sa Ebanghelyo karon gisaysay ni Jesus ang usa-usab ka ngilngig nga panghitabo. Makaingon sad ta nga naay pagka bayolente atong sambingay karon. Ang usa ka agalon nilakaw kay siya mahimong hari. Ug sa iya na unyang pagbalik, kadtong mga sulugoon nga naay gibuhat sa iyang gibilin nga kwartang bulawan, nahatagan og pahalipay samtang kadtong walay gibuhat, gikuhaan pagyud ug ang iyang mga kaaway nga dili siya gusto mahimong hari, iya usab nga gipapatay. Unsay mga makutlo nato niining atong ebanghelyo karon? Unang punto, ang Ginoo mangayo og husay sa mga butang nga iyang gipiyal kanato. Nganong niuli pa man siya, human nga siya nahimong hari. Tungod kay ang tinuod nga hari dili absentee ruler. Ang hari mobalik aron makita ang tinuod nga kahintang sa gingharian ug sa iyang mga alagad. Mao sab kini si Jesus, mibiya siya sa yuta aron muadto sa layo ang langit aron mobalik siya aron maningil. Ang kwarta nga bulawan sa ebanghelyo simbolo dili lang sa kwarta kundi sa ubang pang mga grasya, oras, mga responsibilidad ug uban pang mga gipiyal sa Ginoo nato. Ang kwarta nga bulawan sa ebanghelyo mao ang mga oportunidad nga gihatag sa usa ka tawo. Sa Judaismo kaniadto, kung ang usa ka hari muadto sa Roma aron paratify sa iyang pagkahari, gabili na siya og mga properties sa iyang mga tigdumala. Mao pud na ang gihimo ni Jesus. Mibiya siya alang sa ratification sa iyang pagkahari sa langit, apan iyang gibilin ang simbahan sa atong mga kamot. Each of you should use whatever gift you have received to serve others. 1 Peter 4:10. Gamitan ninyo ang mga gasa nga inyong nadawat aron ang pag-alagad sa uban. Natay daghang mga gasa nga dadawat gikan sa Ginoo, ang atong talento, ang atong pamilya, ang atong ministry, ang atong trabaho, ang atong mga resources. Pero daghan sa ato ang moingon nga busy ko. Mao na ang sitwasyon sa ikatulong alagad nga gitaguan ra ang iyang kwartang bulawan. Wala niya gamita ang butang nga gipiyal kaniya. Sa pananaw sa Ginoo, ang pagpasagad sama ra sa pagkawala sa oportunidad nga magbunga. Ang Ginoo naghulat sa atong cooperation. Ang mga alagad nga misugal
na muhunan o nang limbasog mao gayud ang mga nakabunga. Ang Ginoo mangayo og husay sa mga butang nga iyang gipiyal kanato. Ikaduhang punto, ipadayag ni Jesus ang iyang pagkahari sa iyang ikaduhang pagbalik. Alang sa mga Hudiyo sa panahon ni Jesus, ang tinuod nga hari mo-assert sa iyang legitimate authority pinaagi sa visitation. Kining hulagway sa pagbalik, mao ni ang pagbalik ni Kristo sa katapusan sa panahon. Siya mo balik aron mutan-aw sa bunga sa atong pag-alagad. Pangutana, Father, di ba pulo man to kasulugoon? Nganong tulo raman lagi ang na-mention? Asa naman ang 7 kalain pa nga sulugoon? Wala ni direkta nga gitubag sa ebanghelyo. Apan usa sa mga pagpasabot mao nga kini ang kamatuoran sa atong pagtuo. Daghan ta nga gitawag pero dili tanan mutuman. Ug kadtong dili mabungahon, mga tapulan ug wala nagtuman sa mandato sa agalon, sila kadtong gitawag nga iyang mga kalaban, iyang mga kaaway nga hukman sa kamatayon sa adlaw sa iyang paghukom isip hari. Pasabot nga ang ilang pagkadili mabungahon, ang ilang katapulan, ang ilang pagkamasupakon, mahatagan, matugbangan pud unya sa hustisya ni Jesus isip hari. Ang kalibutan karon nag-atubang sa dakong krisis, inhustisya sa kalikupan, pagkadunot sa moralidad, pagkalimot sa Ginoo, kawalay pagtagad sa isig katao, kabugnaw sa pagtuo. Timan ini, kung magpasagad rata o makaipsot ta karon, atong timan-an nga muabot ang higayon nga mahukman rata gihapon. Naay hustisya ang Dios. Ang sambingay nagawhag nato, ayaw hulata ang panahon nga maningil ang Ginoo og madakpan, maabtan ka nga walay gibuhat. Kay anang gutlua, mahukman ka sa kamatayon, mapalayo ka sa presensya sa Dios. Ipadayag ni Jesus ang iyang pagkahari sa iyang ikaduhang pagbalik. Reminder, karong Domingo, November 23, 2025, pista na sa Kristong Hari. Mao bitaw nga sukad sa miaging mga adlaw, ang atong mga pagbasa ang tinor mauna ang accountability, ang stewardship ug ang pagpaningil. Sama sa duha ka alagad nga maayong miserbisyo ug nahatagan og dugang responsibilidad. Kita pud gitawag sa Ginoo nga hatagan og pulos ang atong panahon, ang atong talento, ang atong pamilya, ang atong pagtuo. Mga igsoon, mga anak sa Dios. Dako kayo ang pagsalig sa Ginoo sa imo ug nako. Dili ta gitawag aron mahimong tag-iya, kundili tigdumala. Busa gamita ang imong gasa. Ayaw higda lang. Ayaw pakatulga. Kung naa kay talento sa pagtabang, talento sa ministeryo, talento sa pag-ampo, sa pag-alagad, gamita. Ayaw paghulat nga, moabot ang panahon sa pagpaningil sa Ginoo o masakpan ka na walay maipakita. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.